uli agi. Kay ama uy. Tapos kuwas kong papa itong naging adlaw nga nakita sa uyab kay patian siya siya naong. Pero ang problema kay wala man nung kong nailab sa kong uyab noon. At ang mga naging adlaw giluok ko niya bayo. Nilikay ko. Pero abot lang karon ay nga. Mura mo kong kalit na higugman niya. Kay naiubos na ba itong uyab na kay masin og nasuko to siya nako nga ako sa gilikilikayan tungod pa sa akong amahan. Basta ahaka no. Ngano kanang pagbatian ako nga sa kalit na ko nga gipatit sa kong uyab nga mura man nung kung wa na igana mo kaon kung di ko kakita niya. Mao nga karon gayon na kinahanglan nga ako gisa ikimamat kay gusto na ko nga ako masulti niya ang tinuod na kong pagbati nito niya. Kay murag putin man ginin akong higugmaan niya uy. Di na maginaw ko katog kung di ko kakita niya. Kinahanglan niya. Makita ko niya gayon na. Bahala na to kong amahan sakit siyang kaubuton nga makauyab ko iyon atong hitsura. Ang importante rong kinabuhi na makakatilaw kong babae sa akong pangidaron karon na 45 anyos na ko. Kaayo na lang ato. Mapa na dahil gituugan na lain. Ug sad lang to si kulapo malandok na bayag yan. Ako pagitaon bi may nalang puto ay madaginot ba.